Kay balo pa mo nga dili ra chocolate hills ang sikat diri sa Bohol, aduna pud sila chocolate house. Curious mo kung asa ni? Tara, atong susihon. Kung makadungog ta sa word nga Bohol, masulod dayon sa atong hunahuna ang chocolate hills. Pero ang dakong pangutana, asa man gyud nato makita ang chocolates sa chocolate hills? Well, ang mga chocolates naara gyud ay sa mga tugkaran sa mga bulanon. Yes, tugkaran ra mga besh. Kung aduna kay cacao tree, you can already make your own chocolates ug usa sa mga nagbuhat ani nga nisikat dili lang locally pati internationally mo si Dalareich Polot o mas naila nga chocolate princess. Si Dalareich usab ang founder sa social enterprise nga gitawag og Ginto Fine Chocolates ug manager sa Dalareich Chocolate House. My mom started in 1994 when we were elementary. But it became a business because it was just a livelihood. It became a business in 2012. Yeah. It started in like selling tablea in neighborhood lang. Later on, they supply supermarkets. How do you like your chocolates? Ganahan ba mong bitter, sweet, or with a twist? Sama aning ilang produkto nga dunay chocolate with mango or chocolate with pineapple. O syempre ang ilang tablea hot chocolate nga perfect sa rainy days. So, kung aniya mo sa Bohol, i-appeal na sa inyong itinerary ang Dalareich Chocolate House, dili ra mo mabusog sa ilang produkto, maka-hashtag inspired pod mo sa iyang story. With a chocolate house, if you go here, it's actually open to all. So every visitor we serve this hot chocolate for free and free tasting of chocolate. It's up to them if they will buy or not because that's also part of educating the people that hey, in the Philippines, in Bohol, we have chocolate and we should be proud of. Hashtag, congratulations Dalareich! Sa mga chocolate lovers diha, ayon yung si Piata ang pagduaw sa Chocolate House dinhi sa Bohol. Unya, magkuyog na punta sa sunod semana sa Laag Ta Bai.